His Excellency. Madayon na gyud ang pagtukod sa gikahinaman nga Samal Island Davao City Connector Project kay kaganyang buntag Oktubre 27, 2022, gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony sa konstruksyon sa 19.3 billion pesos nga two-way 4-lane Samal Davao Bridge nga dunay gitas-on nga 3.98 kilometers nga magsumpay sa Samal Circumferential Road sa Island Garden City of Samal ug R. Castillo daang Maharlika Junction sa Davao City. Kuyog ni Pangulong Marcos Jr. sila Vice President Sara Duterte, Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian, national ug local officials sama nila DPWH Secretary Manuel Bunuan, Department of National Defense Officer in Charge Jose Faustino, Davao del Norte Governor Edwin Hubahib, Davao City Mayor Sebastian Duterte, Igacos Mayor Aldavid Uy ug mga personahe sa DPWH. I congratulate, of course, the Department of Public Works and Highways, its development partners, and all the people of the Davao region, including the LGUs involved, as we gather here today for the groundbreaking ceremony of the Samal Island Davao City Connector Project. Once completed, this bridge will help us develop the economic potential of Davao City and the island garden of the city of Samal, as well as enhance its residents' access to employment, education, and other services. After many years in the DPWH pipeline of proposed projects, the long wait is finally over and this important bridge project has come to its realization. It might be worth mentioning that the DPWH had to face many challenges preparing for the project, and it could not have been made possible without the support, assistance, and collaboration of the local government units concerned, the Department of Environment and Natural Resources, and other government agencies in the process. Makita sab ang diorama sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project nga gidisplay sa lanang Davao City kung asa gipahigayon ang groundbreaking. Ang China Road and Bridge Corporation ang nakakuha sa kontrata sa proyekto diin mo lungtad sa 5 ka tuig ang konstruksyon nga gilaumang magamit sa publiko sa tuig 2027. Gipunduhan ang proyekto pinaagi sa loan agreement sa kantidad nga $350 million kun 19.3 billion pesos tali sa Pilipinas ug nasod China. 90% sa proyekto abagahon sa Chinese loan. Ugaling mahingpit na ang tulay, mas mapadali na niini ang travel time gikan sa Davao City padulong sa Igacos gikan 30 minutos sakay sa ferry boat ngadto sa 5 minutos ug wala pay labot ang paghulat sa biyahe kung taas kaayo ang linya sa mga sakyanan. Nakita sa gobyerno nga ang proyektong tulay makatabang sa pagpaasdang pa sa sektor sa turismo ug pag-uswag sa ekonomiya sa Davao Region. Atong matagamtaman pohon after 5 years. Di mo man ni ang construction time duration nga mauman kining maong tulay. Di na to malikayan in all government projects na amang yoy supat. But I do believe naman tay nahimuon na expropriation ang ato ang DPWH. So nana to sa ilahan. Ang Samal Davao Bridge dugay nang gihandom sa katawhan sa Samal ug sa mga taga Mindanao. Gawa sa groundbreaking, nanguna sa distribution sa nagkadaiyang government assistance to individual in crisis guban pang tabang sa katawhan si Pangulong Marcos Jr. Mitambong sabkini sa gipahigayong situation briefing aron masayran ang kasamtangang estado sa rehiyon sa isgutan ng food security, infrastructure development, trade and commerce o guban pa. May bisita sa mga sundalo sa Eastern Mindanao Command si Marcos Jr. aron masuta og maisgutan ang mga isyu nga naglambigit sa military services. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.